Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ano na usab kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Bino adlaw na usab karon nga Miyerkules, mga higala pit sa 23 na kini sa bulan sa Oktobre. Padayon kita sa ato nga mga buhat tono ni ining kabuntuhon. Kaboy no mga higala, padayon kita sa ato nga pagpangalagad ni ining kabuntuhon. Kaboy no. Ato di ay nga timbayaon og may mudto nga atong talahorong obispo, Bishop Julito D. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato pong station manager didto sa Actin, Basay. Hala no. Bueno, ari kita usumentarong adlaw higala Miyerkules, no? So unang adlaw sa atong pagnovena alang sa atong mahal nga All Saints Day. Bueno, All Saints Day ta higala karong pizza 1 sa Nobyembre. Okay, no? So niya, padayon na ta higala, no? Ari na ta sa ato ang unsa may ato karong higala, ari kita sa atong ang CBCP News. CBCP News ta higala karong adlaw Oktubre 23. Gisaulog nato may higala ang World Apostolate Congress of Mary, o gitawag nato WACOM, giauhag karon, no? Giauhag karon nga palig-unon gyud nila, no, ang ilahag apostolado alang sa kalinaw ug kaangayan sa tibuok kalibutan, no? Sa atol kini mga pahinumdum kini atol sa ilang pagsaulog sa ikalima nga ASEAN Apostolic Congress of Mary. Balita gikan sa Batikan, Pope Francis ni ipagawas ang iyahang matud pa autobiography, so dili madugay o matud pa daghan kayo ang nagpaabot nga mahitabo na kini. This is the first time nga ang usa ka sitting Pope nagpahigayon sa iyang autobiography. Hala no. Padayon ta sa ato nga mga buhatono niining kabuntuhon ug ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon October 23, walay lain kung dili si, no, sigon dere sa ato ang listahan. Ang ato ang santo karon mao si Saint John Capistrano. Bino, ang ato ang santo karon mao si Saint John Capistrano, OFM, no, instituted Franciscans unia clergy preach to of the devotion to the holy name of Jesus. And matud pa nahimo karong adlaw mahigala hinumduman nato kini si San Juan Capistrano, OFM. Okay, no? So padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon ug ari ta maghigala sa ato ang atong catechism. Okay, no? So bayno na ta mahigala sa ato ang catechism. Padayon gyapon kita mahigala sa atong credo, no? Credo gyapon kita, no? Mga Mary predestination. Okay, no? So predestination mahigala sa atong mahal nga birhen. Bino kung atong basahon mahigala sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 26 hanggang 27. Sa ikaunong kabulan sa pagsabak ni Isabel, gipadala sa Dios ang usa ka anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea, ngadto sa usa ka dalaga nga motubag sa pangalan og Maria. Ug matud pa sa usa ka balangay nga gingalan og Nazaret. Unya si Maria gikatakda nga kaslon sa usa ka lalaki nga si Jose nga ginga sa usa sa kaliwat ni David. No, sa ato pa si Maria gipahibalo, no, gipahibalo nga siya mamahimo nga inahan sa Dios. Ato pa Mary is predestined to become the mother of God. Gani giandam siya, no, matud pa
giandam ang atong mahal nga birhen aron na lang sa iyang importante kayo nga papil isip inahan ni Kristo. Sa ato pa, she was predestined to become the mother of God. Unya sa daan nga kasabutan, daduna na yung mga babae nga nahauna kaniya, no, sama kanila ni Deborah, ni Ruth, ni Judith, ug daghan pang ubang mga babae. Pero ang pinaka importante nga babae nga gitakda ng daan alang sa kaluwasan sa tanan, mao kini si Mama Mary. Okay, no? So padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatono ni ini kabudtuhon, ug ari kita manghigala sa ato ang catechism, ikaduha nga catechism. Okay, no? Abi no, gadali man ta mahigala, no? Tungod lagi na ining daghan kay trabaho, no? Miyerkules karon, no? So ari kita sa ato ang ikaduha ka punto sa ato ang panudlo karong buntuha, no? Sacrament of the anointing of the sick. Nga to kana, no? Sa ato pa kining sacrament of the anointing of the sick, ato kining mabasa sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 hanggang 15. Kung adunay magmakasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya, ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyang lana. Ang maong pagampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo kaniya ug maayong panglawas ug mapasaylo sa iyang mga sala. Nasa ito pa, importante gid usab kaayo, no, kining sakramento sa anointing of the sick alang kanato, no. Yang sa may 5 ka mga epekto sa anointing of the sick kining dihog sa masakiton. Number 1 is we will unity within us to Christ passion, no. Mahiusa kita sa mga kasakit ni Kristo, unya mas strengthen usab ang atuang matud pa pagbaton o pagpakigbisok batok sa mga kasakitan. Niya mapasaylo ang ato mga sala ug ma-restore ang ato maayong lawas ug ma-prepare kita alang sa pagdawat nato sa kinabuhing dayon, no. Anointing of the sick, a symbol of the Holy Spirit coming upon us to matud pa to heal, empower and bless. Naman na, no? Pero din na lang una kita kutong higala. Medyo dali ra kayo karon ang ato nga mga sessions tungod lagi sa kadaghan kay trabaho, no. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.